Hello mga idol, maing buntag diha, time check na to kay alas 10. So narito rin nang wanta. Nang warta ta na deadline ta og kural rin. So hapit na mahuman dito. So na diha wala man ilabot. So kamo na kaning gate. Kaning gate ya to nang tirahan Simbolan ta na gate. So man to ang sideline of the Sunday today. So mo ni mga idol kung magpaluya-luya ta watay kwarta ya itong income sa itong trabaho kuwang naman nang sideline ta kay lisod panggatas ba bugas na buwad. Hello mga kapobreng guys, maing buntag diha ninyo balik sa tadiri sa tuwa gitrabahoan atong niaging Domingo. So kadomingo man atong agi anak ko dong dito kuan kural ni siya niya pisminto ang kuan ni puting. So karon rin nagkural sa tagikas. So man ta kural ya atong trabahoon kay kuan lang git. So mao ni mga tong mga trabaho ron sunod Domingo ani basig kinsa man to diyang ganahan mo patrabaho diya basig nga sa may patrabaho ba kahit kining okay ko atong sildo sa ato ang trabahoan di pa sa par sa tuwang mga panginahanglan sa adlaw-adlaw ba muni mangita tagkuan ni dito magluya kay relax sa tagamay so gate na lang na karang gate ya kuha na siya na semi triangle mo siya kuha na siya apel ya sa itong bato no masimbol taog kuhan portahan ya para sa gate nila ba anak kuha na siya duha kapali tigas ug pikas. So ang tag-iyaw pamuari diri magdahang ito siya hinges unta ako man yung suguan na papalit og hinges ni pero unya na kung lakaw masimbol na akong gate para usan lang ba diba, mga kapobreng guys. Hello mga kapobreng guys nakakatingat tubo ano itong tubo magkasimbol na tani para sa git sama niyo ala saan di ko rasa mga idol o mga kapobreng guys alas 11:53 saan na tayo sana simbol ito so bongbong lay ko ang anak unya hinges nya napati usa simbolo nun so pas tayo tubig palit ng tubig kay puting wawa sabi. Hello mga idol manatag paniud to so dito tayo niud to sa kuan naibalay dito na dito ko na niud to tagaan ko kuan so tawagan ni munggos ako ng balaya yan so atong gate so good sa tagbakbak ani time check na to alas 12:20 wala ni break time dito to simi inadlaw ba anang to sa on barog anang to sa simbolonon. Welcome to my vlog so na kuha na ginato mga kapobreng guys ato nang na butangan og git niya wa pa na siya cylindrical hinges kay wa pa man tag-iya wat pa man ta so ato nang gitaking na ato gibungbungan na ato nang gibutang gamay bangang igor ta kaagi kay og ato ni pikoton di ta kaagi sama ni inyo
na mo rin ang wangag kanita nandari naka kuha na ni ang pag ano ni kaya ito naman siyang gitaking-taking. So ano no, atong update rin ito ang trabaho nilalim ng warta mga idol eh. Saan mo orasa di eh? alas 3:05 na upang tag-iya. So abot to pila kay taod sa cylindrical basta kayo naka-sit up na sa daan. So man na ito update no. So hinahinay tag pangsud sa ato ang gamit ano ibilin ang welding machine. So mga idol, mga kapobring guys, ana nabok ang tag-iya nga ako kung nagpapalito niya og cylindrical ani kay hindi siya kare dire niya umtay kwarta iya kung ipajikas sanang orasa be alas 3 na ba to 3:12 niya lakaw pa ta tulay orog tong hardware ato pa may lang mahuman yung balik dayon mo dayon dire pahilot ra mi sa kong bata ron kay napiang. So mga tos ko mga idol no. Hello mga kapobring guys, time check na to kay alas 4:53 57. So nakahuman na kita human na itong gate nga para parkinganan sa mga sakyanan sa dato wala kung makating oh yung katingon ka jut na manghipos ta kay uli na ta. So okay mga idol no, mga kapobring guys, humana na to ang kuan gigit diri yung man atong gamit oh sinako atong gamit mga extension wire mga parina mga grinder ana na. So adto hinahinay ta. So doon na siguro ako tas una kong vlog dire na ako no humnon kay kalubaton ako wa pa yung ka-charge ron kay wa ko dag charger kamalasa ani gyud 30% na lang. So salamat kay sa pagtan-aw mga kapobring guys ug mga idol diha sa mga Facebook. So thank you.